'di ba? So, unang pangutana, ari lang ta magsugod, wala man kita kiandam pero ari ta magsugod. Sa tanan ninyong mga buhaton after eskwela or ning mata ba ninyo or inig weekend, sa tanan ng mga buluhaton o gisugo sa inyong ginikanan, unsay pinakadili ninyong gusto? Unsay pinaka-hate ninyo nga chores nga gihatag sa inyo ha? Una ko, Go. hugas plato. Paita gyud na hugas plato oy. Uy, daghana la May bang hugasan dugay sa inyo ha? Pila mo ka buok dal? pinakadaghan uska planggana. Usa ka kuan gyud to pagkapaita. Unya kuan baya, basta manghod baya ako kay ikaunom man ko. Siya may kabuok, ikaunom ko. Ang mga magulang dili na mahugas. Ah, Ari gyud na sa mga manghod. Oh, siya may kaunom ko. Unya kadto sila sa junior elementary pa may bata pa man kayo sila sa mga bata dili pa gyud masaligan ba. So oh. dili sila kahugas. Ang mga naa-assign kanang mga elementary, kanang mga high school, ana, sus ita gyud na mahugas. Ang pinakapait pa gyud kanang mahugas either sa ikaw magtanyapon, di ba? Kadto nga time wala pa gyud to'y tubig didto sa amoang balay, sa sulod sa balay. Sa mangallos pa, nya manghuhugas pa. Unya, gabii na biya kaya kanang mga 8:00, mahuman tagkaon na 8:00, gabii na biya, ngit-ngit na biya na. Nya ang style ato sa amoa, ibutang ra nas kanang bitang dako kayong planggana, Banyera. mga banyera kanang Oh, plastic. oo. Papagana, oo. Nya dito butang tanan. Sus, Diya sa yuta ka nya like sa dili sa wala nakatungtong. wala So, na katong dito sa ubos. Nya sobra. maglingkod ba kanang murag kanang gamay bitaw nga kuan lingkuran kanang kahoy ba or Oo, kanang plastic ba o bagkito. kanang stool, pangkito. Ana mahugas nya ngit-ngit na ba na. Ay pero naa kay choice ug ikay ma-assign kagabi kanang anyapon. Either pwede na siya nimo hugasan diha dayon or ikabuntag na usahay pagka mga 4:00 ligay mata, 4:00 4:30 mata kay hugasan kay dili man dili man puwede nga dili nimo hugasan before ka mo adtog kuan mo eskwela. Hugasan gyud nimo mata gid kad sayo bahala ka diha. Yay ka ra sa pagka kontraha gyud na hangtod karon di gid ko ganahan manghugas. Akong Palutuan naman ko saputan ay lang kanang hugas. Naghugas na ka, nya katong naulahi kaon ba, naibutang ng plato. Nya maikog-ikog pa sila magbutang marag asa ni ibutang? ah, Piste mo. Hapit ako mahuman kuan. Nya nabe na kuan, ang uban, ako namo ko'y routine. Waswasan usa, human sabunan tanan, nya human kabalo ko manghugas. Pero kana ba kanang Na nana ka sa tunga-tunga sa imong may routine ma-observe ba? lang ka sa mga nanghugas siguro Brad, may lang ka ma-observe. Ah, Dili iya. Unya, okey og unya paita og katong sudan katong mga langsa-langsa kundi kanang baka nga sudan, paita. Kuan kayo, sibo kayo ng mga kuan nya manimaho pa. Kanang una na akong trabaho 'pag abot na ako New Zealand. Una na akong trabaho nitrabaho ko og kanang Burger King. Unang adlaw nako paghuman nako sa kanang naman sila orientation video. Pagkahuman, una gipatrabaho nako brad, hugas og katong butanganan sa pati ba. Plastic siya nga kuan, ikaluto ibutan nila 'tong pati. Pastilan, luuda lagi na dugay kay kanang ang Cebu ba, ya imong skraban dito. beef pa na. Nya akong usa ka shift gikan sa pagsugod sa buntag hangtod na hapon wala ko'y laing gibuhat, sige ra ko gahugas. Break, Nga pagbalik natya nako na, kuan nakabalik na pa po. kag New Zealand? Ni trabaho ni kuan na 18 years old ko niadto kog New Zealand og usa ka tuig. Nya nagtrabaho ko og Burger King, mga usa ka tuig siguro ko didto. Paita primerong adlaw hugas og kanang mga butanganan sa karne. Basta kuan nimo imong sanina na manimahong kuan, imong sanina nagbahong baka nga gisagulan og sabon nga ambot di makasabtan. buhuan gyud Ikaw ko rin? ng baka. Buhuan ko ng Di baka. ka ganahan ng baka? Pero kamo, lupigon mo na ako. Eh, Di da wala daan mo ka nagkasuhid na akong kuan, akong pinaka
pinakalagutan ako nga buhat sa una. Ang pinakalagutan ako sa una, kuan pa ko elementary. Di ko makasulod ng eskwela kung dili nako maligo ang baboy. Kami namin dili min mi wa may mipigiri. Pero kanas nanay ambot lang naa na si baboy nga buhion, ambot lang nganong magbuhi mi baboy nga di man magpista. Mm. Para lang yun siguro na buhat mi. Amot power tripping siguro tong inahan sa una. Mo lagi Oh. akong buhaton anak magligo ko baboy. Ligoon niya kami di ko na pigiri. Lapok ko na. So magkalapok-lapok na ng baboy human mao na ligoon ako na maglupog-lupog ko ka. I-guide na ako na sa usahay dadun ako na kay kapuyan ako magpagalos-kalos dadun ako duos bumbahon. Dito na ako i-guide sa kanang lubi. Human una ligoon ako. Yung una pa ko maka-eskwela. Di Asa ba ka asa kalupig unsa mo. kinsa initan man gud na. Kinahanglan nimo liguan kay mag-init man na mainitan ba na. Nya Ikaw mag-overheat. sulay kag liog baboy. Kasulay kog ligog baboy. Kasulay kog ligog baboy. Ay Kuan. observe lang da sa Dili kasulay kog ligog baboy imong andamon crimsel, nya sunsel kung ano yung mga ganahan sa mga baboy, di ba? Nya kuan bioderm pero para dili magkaged. Di Di ba kasulay ko anong safeguard? ligog baboy ay. Pero dili ina nakalisod. Nakasulay kog ligog baboy pero hose akong gamit. Naabi may bubuyan dito sa ilang tatay sa una. Nya kuan. Unsay para na ay. Kuan ra kanang hose mo'y gamiton noon og ligo pero kinahanglan nimo liguan kay mag-overheat man pero ang dili na mo baboy. sabunan. Ako magsabunan gud ako. Kami Anong kanang kisabunan sabunan. gud na? Lagi magukod-gukod gud ko. Ako ang style na Basig imuha mo'y sayop. Unsa nga sabon imong Basta gigamit? yan nanay, basta paliguon man. Ipiito na ako sa wala man may humot sabon sa una. Kanay malipay na makamot sabon. Amo ang paligo sa una. Kuan mi kanang sana kanang perla ko shampoo perla. Ayaw pa ng perla, ayaw pa ng blue whale kinig. Makabantay ko, oy, ambot lang kuan ni. O kung naabay bisag na ay nakabaloan na pero nindot ng isabon ng blue whale o perla. Kay Oo. murag maputi ka. Basig Makaputi og ng mao na blue. akong gamiton na balo matransparent ana. Makaputi ng perla o blue mo na akong sell sa una. Kung ano, ipito na ako sa akong paa ng baboy. Diha na ako sabunan og perla. Pero na siyempre dili gamiton. mo gamiton na og paligo. Katang mga hapit na mahilis kanang hilis nga perla mo akong iligo sa baboy. Ya mo ni akong ka. Sige, palabuhin na ninyo. Para di na kana nabuhat ka na inyong duha, nabuhat ako na. Ligo. Pero naingon, di ko ngayon nga wala ko gaid ga host man akong gigamit. Pero No. dili mo sabunan. Silitan rin mo og tubig. Laina po ng sabunan po ng baboy. Oh, Kuan, sabunan lagi. Pasirita na mag-host Oo, nya katong oo. sabon ihatag nimo sa baboy para siya ni maglugod. Ikaw mo na tanahon na to ning usa kani gawnahuna na siya. Gawnahuna siya unsa may akong isulti ani nga palabot kay iyang sulti baya gikan alas 4 sa kadlawon hangtod alas 2 sa kadlawon iyang mga buhat kana. Bila walay buhat na sila. Blangon na. Asa na walay Uy, buhat na maglakaw ra. Unsa Pero ba yung Yate, palabaw? may nang inyo buhat ra. Ako og wala ko'y buhaton di mi kakaon. Alas 4 ka daw magpataan ako pukot. Taan ako pukot. Kinahanglan alas 5 nakabulkas na ko ana. Nakabulkas na ko ana kay lutuon na parang sudan nya alas 5 mga los nga nas bumbahon. Pero ang bakak sa Kanang- mga ang bakak ana niya. Iyang mama maminaw ani maingon biya. Pe pataka laman ni Charlie Man. Patay, bisag ako gani. Nga. Manawagan ta, madam. Palihog mi comment, madam. Kasi Kamo ko no, wala sa di siya magpataan. mamukot na siya pero hugi-hugoy nga pamukot. Mao gyud. Asa gud na ko umatay. Hugoy-hugoy nga kanang uslob na monitor gyud na nako kung kanang nagkaubos ang isda kay nagkalayo pud ang taktak sa ang pukot ni abot pud sa punto didto na ko taktak sa maitong. Anya ko na ba? Naamang kay ko ana naman kay klaseng bungot. Ayun ina. Nay, Dayon sa Pukot para klase sa sa ito. pukot ko na. Patay. Ang gigamit. natay. Di og binata double net. Ah. O kanang panginabuhi na mga brown ba? Ah. Magbutang Mga kog suga brown? sa kayan. Kanang magbutang kog suga sa Unsa na, kayan. Ya pamalingan? salon tuyokon po nako ng mga nagduol nga isda. Ako po'y hikot anang bulsa-bulsa. Sus! Bagyo pa na, buhaton nako. Unya og di nimo mabuhat na te, walay sudan. Wala may kanunan.
Ako daghang Kargo ni kaila konsensya mananagat. na ako. Wala may kaon. So sa kadlaw. Daghan mo kog mga mananagat nga naa gyud adlaw walay kuha gyud. Unsa man nimo walay kuha? Buti pasabot ana. Kutob sa akong mahimo. Kuha gyud kay tigumon man na. Ibulad. Oh, Usahay magbulad pud ko ana. oh. Ah, Naa gyud ay. Pero, bulad. Gamos. Hindi Tama na. naghuman eskwela pa ka? Wala pa. Mga luspog tubig. Mga Mga alas luspog tubig. tubig. Mga una yung magway tubig. Saon man na pagkaon yung way tubig. asa mga pangalos, Bek? Laro ba? Asa mga Bumbahon, pangalos? bumbahon. Asa bumbahon nimo? Ilan ang inos dapit na man na ng kanang siniwilas ana. Linyahanay. Mo na nang giingon ni Father Dani kanang usa na Synodal Church yang gi-associate sa bumbahon ba. Walay pili ang tao murag kanang bumbahon ba kanang mo source kanang bisag kinsang naa naalay but-an, nay chismosa, naay wala may tubig sa managod. Bumbahon naman na. So linya na ng galon. Unya ang akong punuon ana tulo ka ng barel. Tulo ka barel og tadyaw. Usa ka tadyaw. Tadyaw kailangan tadyaw no. Jar Oh, ba? kuha lagi. Oh, Tadyaw, di ba banga ng tadyaw? banga man na, banga. Okay. Tadyaw may tawag na mo ana. Unya Mo na made kinahanglan of clay mahuman ko no. nag alas 6. Oh, clay. Kay alas 6 manglimpyo na kog balay. Taghanang baso. buhat din ni matuod. Oh, yeah. Klaro. Kay nga Well, no. mo nanaw yung mga loon ni Brad. Si Ate Cheryl ni mo tanaw ni. You bet. Tingnan namang kay nga no, kinahanglan makaabot ako og eskwelahan 7:45 kay ako mo'y 7:15. Kaya ako may mag-abri, ako may gagunit po siyawin ng pultahan sa eskwelahan. Unsang eskwelahan na? Unsa na, elementary, high school? Ganda eh. Elementary. So wala pa ila city na ka dito. Human na kag pataan, human na kag pangalos, human na kag limpios balay. Lipios Balay. Ang sa kang Wala. mata. Ang sa kang mata. Be. Plus Oh. 4. Alas 4. Onya, Gabi pag ha. high school ako datcha, mumatan Ah. ako galas 3 ana kay mag-jogging pa ko na, mag-jogging pa ko galas 3. Ano mag-jogging pa magkakapoy naman ka kanang pagpasan-pasan mo sa tubig. Ano i-jogging pa man nimo? MVP Dahil Mrs. na. Kuan. Alo. Dahil mo na. Kaya di ba itong na-MVP ko ng appeal na. Oh. Routine, appeal Di- routine ba? Oh. Pero ang akong pangutan natin pag elementary te ngano di man ikitigluto. Dili Wala ako wala moy. iko good nimo. Naa na ng pagkaon, wala na nim luto para makakaon sila. Oh. Nakalimot siya. Kinsa may tigluto? Ako mga magulang. Ah. Ah. May po sila naibuhat na. Nakaikog po sila. Kaya nagmagluto ikaw. po na sila. Ako na pong yad-ad ng mga panakot ana. Ah, Ito na lang already na. eskwelahan, kulang ana. Diretso Ika na na sa yan. lahat na. Kanang Ate Cherry dili unta nating comment sa ato ang kuan ba ato ang kabahat Mag-comment siguro na. comment ron. You bet. Upauli na. Tighanang buhat diri din sa mo. Karon dire inako malate man ko unta kay gabagyo man dire inigbagyo ni re. Gimingaw ko sa Oslo pero mga panahon na nanagat ko. Managat og bagyo. In Baguio. Nindot man ipanagat og bagyo kay tugnaw ang hangin pero ang dagat init, di ba? Ah. Tubaga na. Ug Sana nisalom mga ka. mananagat sa to, mga mananagat man naglinaw. Puno yung mudaog yung kag mayor. Mudaog yung kag mayor. Mo ini ako gamiton o inig kontra na mo nimo sa pagkamayor, mo ni mong gamiton. Tanan pa nanagat, tanawa na yung gisulti ni Lansar. Managat ra ko na mo maglinaw. Tay, What? di ta kadaog ng magligog baboy. Pero ako nagsulay man ko ng pagat kanay ang ibakak mo na yung ite. Ako ako kauban sa una mga high school namo sa una. High school magkuam na mag-practice og choir ang mga classmate namo. Kay para mag-choir na sila sa high school. Kami ako, Jompol, Hinyo Kala, amot nag-follow ba ng mga tuhana. Oy, follow mo. Kani si mo ko yung Jompol mga Kala magtabon tang maghulog. Muna among kada Sabado Domingo. Nya. Kuana Kasi magtabo ng hulog. wala ka kabalo, wala ka sulay na. Isa. Kato ba ibilin? Kanang hulog mo ba na? Ibilin. Kanang hulog-hulog na. magtabo ng hulog. Unsa man na? Kanang hulog-hulog kuana nanas lalom kanang hulog mo nay kanang nas kapatuan. Ya, mga na itabo na nimo sa mga duha tulo ka dupa. Ya, makuha nimo na mga tanggit,
mga kitong, may nakadako na lipay Mm. na kami ng kitong ug balawis pero usay mga danggit na danggit. Malas-malason ka plata. Una, amo ang kuan mo ato sa una mga unsa na ang kilo makabaligya mi. Mabaligya gud namo 50 pag kilo sa una ambot pila na ron ang kanang danggit sa Oslo. 50 kilo baligya namo 50 kilo. Mga pila ka balde gud na Mao mga na diha. tulo. Mao na maingon si Charlemagne na ako mangyawa, ikaw ibaligya ng isda, ako makakuha kog isda sa una, ako ni panghatag sa mga tawo. Yeah, malo ito Kami windel taw naningkamot og tinarong iyang istorya. Awot ni Charlie. Awot ni di Jack. ako ni uyon man ko kang windel. Ako ni uyon jud ko kay kanang panghugas og plato bing kadlagot kay na. Ngano gud na mang ako'y pahugasa. Kuan di kanang panagat kami gakuyog mi sila si Boye te ba? Si Boye, si Anston nun siguro to nangadto mi dito sa lungsod gud ba? Na may double net dito sa kanang dito ilang insiupeng. Di kami nag double net. Inay si mama nakakita nga mag double net me kay para among paniud to. Si mama nagkita niya pagpaingon namo dito sa kanang pagpaingon na namo sa kuha pa mig sakayan. Ato na me, ingon sa mo, ngano unsa to sila? Ingon nga, ay mag-double net man kuno sila kay ilang panyud to. Si mama, mao ba? Ta, ato tag lungsod, balit na tag sudan. Walay Hoy, sakit. sali. Pag-abot namo, gaandam nagpanyud to dito. Okay. Kabalo giunsa niyo Wala kabalo na ba pud kuha mo? me. Giunsa pud ninyo pagtaktak asa pagtaktak pud gumubra. Kabalo ba ka asa itaktak na? Dito sa kuan. Oh, alang dito sa babaw tak-tak. Dito sa dagat. Iya Oh. nag-abot pud mo. Abog, kuha katong mga magkuha man ng mga bato no nya kung walay mga bato kuan katong starfish ba katong katong tunok na starfish mo mo gipang kang labay na mo sulay mo kog double net sayop ba sakto na po no oh Ah, oh na nagdisoy na sinde. Kasulay mo og kanang unsay pinakalayo ninyong nangisda mo nga gabugsay. Kanang double net gamay ra man na at bang ram na sa tuol ra man na. Asay pinakalayo ninyo? Ang bugsay bugsay. kuan magdukos Asa man ko to? ayun ay aso to ngit man to basta bugsay me abot Ako agian nag supercut. Wala nga asa ng agian nag supercut. Noon na dili na baka kay sa una mo lagi nang hulog me. Paghuman ko ama may nagpahulay me kay siyempre itabon na niya magpaabot ka na mangguan unsa na tawag manuhot mga pila ka oras pa mga duha ka oras una nimo balikon tanawon kung nasuhot na isuhot sus wala matarong og angkla mo sakayan di kusog ang sulog gianod lagi padong layuan lagi kay pagdanaw na wala layuan na kay gianag super ka tama sus ay gani kay dos Mabaw dudo pa kayo. Mabaw kayo kay maangkla pa man. dili kana agana ni gianod gianod kay wala matarong ang lamat adi wala mo maabot itong panagat na kuan man lang mo oh inyong gianod lagi gibusay tanga ninyo Iyang na ano ninyo ang bawtata. sakayan yang mo tanan ni Windel kasi Mao na pinakalayo mao na pinakalayo. Mao na pinakalayo nga bugsay. Dili mo katuo. Kuyo kung dadi ato. Abot mig alo bugsay. Di ka ng poblasyon ha. Di ka bitaw. Bugsay. abot mo ala Panagat kuan man na naaman ay tungod-tungod be na kamo. oo Dili mo wala man na naggas- sake tarong. kana Wala may nana. Pero Double Tubago net. na ko ha tubago na ko Ha. dool na no. Tong signal Tungod- Alberto tungod na, nalulingan ko. Abot og Bohol, Islas Bohol. Galayag ra ko. Galayag kusog gayo na kanang tulingan wala man na, di man na isda sa mabaw. Isda man na sa lalom, isda man na sa taas. Signal Lamberto nalunod ko dito sa kanang isla sa Bohol. Nahikot ako ang pukot walay nawala, dili ko walay na nawala. si kuan na Pag-abot si Shano 15 tabugok kilo na. ang nakuha. si Shano tabugok na nalunod kay nanagat kuha mo na katong istorya si Shano tabugok man to nga nanagat siya unya na bagyo ba to unsa pa to nalunod siya didto tawon siya ga basig gunit-gunit sa payao basig ang angga di Charlimin sa tuwa ba siya nung tabugok bisan pero mo to si Shano tabugok nalunod unya didto sa payaw nga gatungtong siya sa payaw nagian siya taga Bohol gidala siya sa Bohol nya mao to nang problema sila og Layo usa na siya. paulig Oslob Ang akong gibuhat, tsak paglunod ako, kabalo ko sa akong gibuhat.
Unsa man? Gikabayan ako ang kate, gikulob na ang sakayan, nahikot Oh. ako tanan. Diha, hikot ako ang naman styro na bultangag isda, nakakuha ako 15 kilo. Pagka linaw sa dagat, gibalin ako balik ng sakyan. Didto ko dok, inyo alo. Didto ko dagsa sa alkoy. Na midpid na lang ko. Sila gud si mama gapatag-an na. Overnight ko nawala. Ang ingon pug mananag-an da sa namay mananag-an da sa alkoy. Oh. Gikaon siya sa dakong iho. Slas mama. Woo! Patay na gyud ron. Iho god. Pag-abot na ako sa kalumpang mismong kabo. Panghinupig wala nawala. Kuyawa God. Ah, Nahikot nimo tanan. tanan. Ang imong 15 ka kilo nga isda, Nakakuha na ko. Nahikot po na ko ang styro. payasa. Ikan alkoy abot kas Kalumpang. Yan, Bohol. Bohol niya alkoy niya Bohol, Kalumpang. oh. Alkoy mo Oo. tugban. Wala pa mo gutoy waste tong panahon na. Mao siguro siyang layong labyugan. Dili, mao na gamit kayo ng kampanaryo sa simbahan kay mao na guide. Mao na target. Wala may kuan, wala may. Oh, Wala, may bitaw. hula, Tungod-tungod maguna sila. Oh, wala, Mag-anana ba? Lad na. Ikaw tsak wala ka. Ikaw Ano, wala mananagat ka? mo tagatuhod. Kinsa gud nato na itulo ka buk pambot. Kinsay nato nga naitulo ka buk pambot. Baya pagkuan ninyo inyo pangkuan na tulo mong pambot sa una. Oh, isawa na yung tulo ka pambot, wala ka ego na kang gitan-aw nila. May mo-observe. Di kuyog ko Adto ra na sa katong Milo niya. Sa gakuan. Milo na niya. Dili kuyog man ko atong kuan kanang magdala sa Ruska nga kuan mang lukihok. Mang lukihok nakakuyog ko ana. Katong kuan man na Ikaw siguro magdala si maglamong Ruska. mag-uod ko tong mga manag sa muka. Tsaka lamhong lang niyo. Wasig nun eh. Lipay kay silog na ako. Kay Ah. ug ako'y makuyog. Sigurado nang nay kuan 5 years akong gitago dito sa pambot. Lipay kay sila. Kana mo gud nay panultihon og imong panagat kutob ras kabatuan di ka magbinyo. Di man mo mabuhi ng pamilya. Oo, di ka waka mag-video bad. Wala ka gaminyo kay mo. Ako to na mas kuan mo. Di ay sa Kalusayan, ako pumunta na tayo kalusayan. balik sa tanganong niingon man ang mananagan nga ikaw gikaon sa iho. Dili mananagna ba? Ang mananagna ngano niingon man sila nga ikaw gikaon sa iho. Bagyo gud to kini mga mananagda kabalo biya kan di ba tinuod. Slas mama nangadto kay asa na ko napita buhi pa ba ko. Oh. Day So wala dito. Ha, Sayop dito mananagna. dagod-dagod siya kandila na tubig, nakitaan ko na akong nawong, gikaon ko na sa dakong iho. Kaon na nga. Nakubuang ng mananagda wala siya kabalo yun sa no pagkulog ng sakayan aron di malunod. So wala di ka malunod. Ayun ka nalunod ka. May balik ta dok ngano ni abot mo gaalo dok. Nagat mo ba? Dito man. Oh, nanagat mi dito. Kay dito man ang O say, tungod ba diha man. do? Anak. Taga. Taga, Hook anlan ba? Hook anlan. Anak. Pero kuan kadto bitong kanang sunod-sunod nga taga. Kanang Kuyoron. Kay- Pangkuan. Kapala naman, inyo ha, pila ra ka metros, 3 metros, 4 metros, kanto mga 30, 40. Ito pa, kato yun. ikaw ba ni mo? Ikamong duha, yung papa ra. Kaming duha dali. Nya naman siya guide. Kanang mananagdat gid ba? Kuan. Pero duha ka sakayan me. Katong mananagdat usa, nga bugsay gyud, bugsay. Nga kami dadi direspect ka sa nga sakayan. Bugsay. Gikan gud mi ato mga matamig mga alas 3. Mga 2:30 ba ana. Nya kuan, gikag kadlawon. Dalan, ko na balon pa nga. Yang dokwindel. Oh, kasulay Yang ko na. chalimin, lisura to, aniya, ay. Dili kanang di ay sa god kanang inyo hadil gadalag balon. Ako sa una mo kuyog kog managat kanon ray dadon og suka. Pahan ra may among dadon. Pahan ra man balon biskwit Pande ay. god. Dalag Dili kanon. gamay gamay sa ng balon sakayan yan ni Doc. ana. Ilang Gamay na ilang sakayan. pwedel nga sakayan gamay pangalo ra gyud. Pang-alar yan. Bugsay. Dili bugsay ba? Bugsay pa. Unya ang mga kuha mo to kilawon. Mga kuha mga. Imong sakayan dok wala dai kuan nang Di man to pambot. Ilise. Dili wala. Kuan yun. Labi sakayan nga na Bugsay. ilis eh. Ug na ilis pambot na.
Ang iyang buot pasabot layag, wala bay layag. Laya, murag wala man Di ka ng murag layag. na to'y layag. Magamit ka ng layag kung adto ka manganod ka. Mo nang iyang chalimin nga adto kag maabot kag tinuod na actually sa mga gulang. Maabot layo ka manganod ng mga gulang. Kay mo nang magamit sa layag. Dili na sila Ang magamit nakanindot og butsay. ato, ang nakanindot ato, kadtog yung mga pulang isda ba? May sus, lami atong isda oy. Kani ha. Oh, ang kanang Mga isda sa layag, bato ba? kanang layag gamit kina sa una kung mamarungoy. Katong wala pay uso pambot, mamarungoy kanang layag gamit kaayo kay katong barungoy ko aman to duha man to ka kuan imong kuyuron man to kay gukton man to sa barungoy ang katong taga nga naay balhibo-balhibo. Si Unsa man? Tuha ay. Sakto dili. Di ba? Wa mo'y salig nako. Mo na maingon ba nga wala ko kabuhat ana. Ina nakadetalyado kung wala ko kasulay. Padto may mga salig nako. Sige, kini sa inyong mga buhat. May mo-observe ka Brad. Sa inyong mga buhat. Sa inyong mga buhat, unsay mga pinaka-paborito ninyo? Kani, wala nagibut-but na kay ko ano man. Paborito na. Paborito na. Kuha. Kasi, Ako, panglambaso. Di mo tuos, Jackie. Di mo tuos, Jackie, panglambaso. Yan. Tinuod akong pinakaganahan akong pinaganahan ng paso. Kailan Yan, nga ano, nagpaso. Ay, sus. Oo, uy. Akong ganahan. Kay humot maguna para na ako ang kuan, floor wax. Humutan ko. Way minaw Magsalig yung day ka daw Duterte kung mo ni siya. paso, floor wax. Palat yung Duterte rin Dili si tayo Doc. pwede mong Lakwende. paso, ulay floor wax. Kano na? Floor wakan. Lampasuan para musinaw, mayo. Nagkatsak. Anak ba yan ang lampaso? Kanang lampaso, Ay, kinahanglan naman ay kuan. Di man, silhigan mo. Silhigan Silhigan. ganan. Floor Apply floor wakan. wax. Yung lampaso. Lampasuan mo. Yung Muna maglampaso, diya. magsayo-sayaw. Magsaysay. Ano man ako? What the? Ano Yeah, natin? hugyugoy. Yung lampaso sa akin, hugyugoy. Anong dili ko Limitado ra gyud og tiil imong gamiton, og tiil gamiton magsalig ra maglayat floor ba wax ka. di ay. Pwede man pasinawo ng sadlog nga walay floor wax. Ano po na siya? Moingon na po de. Pareha ni sa paan nga kana man gud sila kwartahan kami wala may ka-afford og floor wax. Mo na po na insulta. Dili. Panlagsaan naman dili man na kanang kada gid ka lampaso floor wakan nimo. Panlagsaan ba? Mga once a month kay na mo sinaw pa man nagyapon. Pero mo na akong favorite. Yan naay kuan, naay floor wax, nya lampasuan. Unay pinakaganahan ako. Sa imong ganahan kay tungod kay humot. Ako Humatan doks ko balay floor daw. wax. Bisag way floor wax, way langaw ana kay pinigumag ng paso na ko slide ang langaw. Nakasinaw. Di man sa man mo pagpasina ba? Paspas na daw. Lampaso. Paspas na siya. Kanang floor wax magod ang imong lampasohon 2-3 minutes mo. Kuha naman na gahe. Pero wala floor wax 30 minutes. Kada ang chak, kada ang. Slide ang langaw na ko. Ano sa ang man kuno ka naglampaso? Pang wala na ay. Nabi. Sa second floor. Saka dito. Saka. Amo at chak, walay floor wax. E di human og lampaso, pwede ka man lameng. Di mahadlok mong patubod di siya. Bantog ra yung buhok. Way klarong hinapay kaysa salog di siya na nalamen. Wala man dito maklara. Kailangan si mama magdali sa eskwelahan. Sulod. Daog niya sa hagdan. Oy, nakalimot kong sudlay. Ato bang sa angang. Sudlay. Baya sa. Nya kadto pud ilang di ang nakabili pud ako ana kay ang silang balay di pud na semento. Kawayan pud na. Unya pwede sa laminan. Kahoy. Kahoy. Karaang kahoy. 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 Okay. Ren, ikaw ren basig na tarong nga tubag na imo ha. Paiya po ni. Unsa man imong paborito Yeah, nga buhat? De, Oo. kana di kung pasuway ka magipanay ka ang among angang da disitik buok kining saka. Nang ilakino lima na buok. Lima ra nang angang na buok. Madaganay Usay sa mo katarong. Usay mo katarong tupag ana. Yarte. Lima ra ako. Di pa gina sinaw. Ilaha. Ilang angang.
Pagapa. Ay, kay gikan ba siya nagkuan, nagligog baboy, naglakaw niya dito sa kanang ilang hagdan, magtulo-tulo man na. Mao siguro dili sino ilaha. Pero ako pinakaganahan akong buhat. Kanila mga ay noon ako mutuo ko siya undok pinto yang basti. Pero tinuod ako ang pinaganahan ako maglaom og ana. Kana bisag sa una kanang naa ko ng balay. Di mahutdan migsugnod. Kay ako pinakabuliting buhat kay kanang unsa na mag atsa magputol ka Magbugha, kahoy kanang bugha og magbughag kahoy. kahoy. Oh, Oh, kinsa may di tuhuan balo na to atsa. ani. Ako kabalos ngalan, ikaw wala kabalos ngalan. Bugha ang tawag ana ren. Pero atsa may gamit na ako. Atsa. Di ang Bugha gisulti gyapon na. na. Oo, gani. Oo. Nya ako ang gamit ang kahoy namo ana kay daghang mang gawas ka daghang kuwena na mo balay. Daghang pong ipil-ipil. Mm. Nya basig mo ana to Yate brad mao di na magbugha kag ipilipin. kontra mo kahoy nya utong butlog kahoy mga ipil-ipil na. Kung ano man ang ipil-ipil nimo mga dagko na. Oh, kay para kung ano na nimo padali mo uga. Kay kung di na nimo kanang tungaon or ako kaupat na ako nagkuan. Tunga dinhuman tong tunga. Kung ano pa nako kanang bugaong pa nako. Upat na. Dugam na uga mo nang di gyud nakabalo. Wa di kabalo sa basti anak. Wala ka sa Mm. buga kahoy na. Wala buhat na siya. Oh, Oy, wala diha. tapon si Mukuan Brad. Yung kamera. Agihang unsa kay gibutang na pud na diha. Lagi Agihang ka ko na. ano gyud na. Ani abat gyud siguro na. But tapon si kamera Brad. Ikaw te, unsa man imong paborito nga chores? Managat syempre. Mo na nakapait siya ang mga tubag no. Kay ato pukotana kanina unsa imong pinakagidid-an? Unya naabot siya panagat, yang panghambog, wala na po siya magsunod sa atong pangutana. Kini, lain pangutana Brad kay nakasulay kana Tunog bitong ko. oh. Kini Brad, og di ninyo mabuhat ang inyong mga kanang unsa inyong mga chores. Unsay may mga punishments inyong nadawat? Unsay mga silot kung wala ninyo mabuhat inyong mga chores, unsay mga silot na inyong nadawat? For example, kung di nimo mahuman ning buhat nimo, di ka lakaw, for example, di ka absent ka eskwela. Yan, for example, ginahan ka ako sa una gud. Kanang ginahan to, duko lang plaza na mong balay gud. Pero dili ko pwede makalakaw hangtod di mahuman akong buhat. Ako buhat ay kahapon mo to, ligog isig kabuntag, ligog baboy, ining kahapon ngalos na. Ngalos, yung pagbubog Mm. kanom. Ya, kung di nimo na mabuhat, di ka lakaw. Ya, saon ako pud magunya-unya pud ko. Mo na di ko makalakaw. Di ko dulhog ubos. So katong imong panghambog nga dili ka laagan, tungod dito wala nimo mabuhat imong mga buhat sa balay. Gabinanga. Ikaw dili say silot dahil. Og di nimo mabuhat. Yaw-yaw sa taman. Yaw-yaw. Baon ba yan ang mga kung dili sa mamaya, ba ning mga magulang. Yaw-yaw yun na Apil kakuya po pangasaba mga magulang. apil. Paglagot ton sila kay yaw-yaw naman sa mami. Kasaba ra. Walay bunal. Kasaba, bunal. Wala ba? Wala. Nasubagan kong dati sa una kay kuan man taw. Buliyagon man kay kwarto sa pero wala. Bunal, nabunalan man. Dili kay ko bunalan kay good boy ba? Good boy. Good boy ka. Pero ako, kuhaan mo Ikaw ko. rin, walay bunal. Di ako, kung ano sige, bakos ka na sa nanay. Gitawag ko kuhaan, kanang maabot ko na yung tingog, pikas, ilang ang tira eh. Pikas, kuhaan, abot kagtaroy dagoy na. Tungos Imo mama na ba? Ga-follow na ba nato? Naagi dito? Vic and Alice Oo. Kumayaw? Kusog mangyawa na ko nanay, yawa na no! Sige, Ju, hinti ko kanang nanay noon, bakos layag. Kanang na bunalan o kanang palwa mga kahoy. Wala sila kahoy. Bakos din niya. Bakos. Ikaw Kanang tayo, mga ang ingon- silot ikaw na Charlie Man. Ige, tabi na. Yate. Kana sa among balay. Sa among balay. Kusog yun na mabunal sa mama. O kanang wala mabuhat na mga ibata. Ang pabor lang yun ako.
Kay sa dili pa mamuna las mama ug wala na ko buhat ako wala may kanunon. So ang ako ganang gibuhat dili to kunal. Oo, Ako tiya imong pangutana existential question ug wala dili na ko abuhat, wala may kanunon. oo. So, Kamo, ang silot sa imong istorya walay ko ta panidto, way pamahaw. So, subak niya ang kuan brad, ang computer dili tungo siyang butbut ang computer na yun Oh, ni dili follow og siya naa wala pa pa siya audio. wala may headphones. kanunon, Ang Og sino naa pa na siya buto headphones no, wala ta siya problema. Sa iyang pakagahig ulo nga di mo sulod og headphones mo na dili na makadungog. taysa yasa ng headphone ug wala may kanunon, gutom. Purya-buyag tawon, kami tawon mga lingin ug mga lawas. Buti masabot effective na akong pataan alas 4 kadlawon, panglampaso, effective na. Kanuha kay imbaka kaya no kay alas 4 kadlawon, siya kuno alas 4 mo mata. Imagine mo magkuan pa ka, modulhog pa ka, mag ibutan lang magsakayan siya, magdahig pa ka ng sakayan. Alas 4 niya. Naa pa na siya buhat oh, unsa may buhat Maglimpyo alas pa. 4, alas 5, Magalos pa. alas 7 mo adto pa sa eskwelahan. Oh, 2 ka oras na niya ng mga Putay ano. og inana siya kamaayong mananagat nganong ga-attorney pa siya. Kay kaliman kag makapakaon na siya putibok pamilya usa ka oras rang adtos Alas daga. 2 oras ra. Watay. Kanuha ang bakak na iyaha ay. Ako brad, day kausa kanang nagkuha man to sila, unsay tawag ani ay, nagmulong ba, namulong og nimtre. Kaming duha sa akong igagaw gisugo ni mama og kanang hawan. Kay katong mga pinulungan ba, gusto niya among goyoron dito sa luyo sa balay Batapukon. Sus, igo man puto na human og kanang kabalo na basketan nga sa luyo sa balay ra gihimo kanang lansang-lansang ra ba niya. Oo. Kanina na ba. Timing man na mo man to kanang nahuman og himo sa akong igagaw. Kugihan mo kita mo himo ginana. Di kami ka itsa mi dito sa luyo sa balay. So si mama na abot bitaw na brad. Sus ang katong mga dahon sa nimtre katag pa dito sa balay nila tata katag pa ning mga dahon sa nimtre. Suko kay siya, ingon siya nga, "Sama mo, sugo-sugo mo wala pa ko na. Ako na nimo buhat ani." Sus brad pagkuha bitaw niya sa kining pagbira bitaw niya sa nimtre na slide siya. Pakaugbo niya kanang kuan ba na natumba siya dito ba. Oo. Kaming duha sukad ato di na siya wala na kay siya mga saba kay kabalo na siya ako. Si Kay kaming duha sa maugtas. igagaw. Oo, siya ra na stress. Iyan ang pasagdan. Pero mao na gina ayon pakakuan niya umod niya dito sa kaning kabira. Ay bira niya sa nimtre sus ay paka-slide niya. Pero kana ba yung NIM3 brad, nindot ng NIM3 mo gamit na namo kanang pawalas lamok. Mao Paso. na Imuha na imong paaso. kauban. Paso. Pero bawal naman kung laro Balay man pud halas. Ayaw ng ang Oo. nimtre. ayaw nag balag halas ng nimtre. Mupuyo ang NIM3 mong halas na. Di ba ang katong ilang kuan katong Indian tre kuan nga ng Indian tre katong straight kay ba nga kahoy ingon nila nga kuan to puy ana naghalas pud to murag Indian tree mo to tawag nila to. Pero Pero kanang nindot pud to. pero kana amo ang kuan brad. Labi na ng amo kay kuwenan ma puro dagsing kapatay halas mo diha. Pero bawal man ang pagpatay halas no. Ikat lang ni ikat lang ni Chuck. Pero dili pud ka ng mga cobra, dili pud inana. Dili na may hawa mo na gitawag halas balay. Dili man na delikado. Anang hawa sa pero of course. Ngano man ninyo gilabtan? Di man na delikado. Ikaw, kanang mga tao, mga kuan ba makita gaghalas. Automatic mo na instinct mo binang ingon nas Biblia. Ikaw Dili. halas. Pero actually kanang mga karon bawal naman na. Pero automatic na basta makita ina na halas. Ana gina patyon gina automatic. Be, kini nga pangutana kung makita ka og kanang kaka dama di man dama unsa may spider or kanang mga kuan god mga insekto ba sa sulod sa balay unsa inyong buhaton? Amo dagham na. Amo lagi ako mga bata dire. Makita spider mahadlok. Pilat amo ang balay sa muy daghanang cobwebs na amo balay kay kahoy lang balay. Pero unsa Kung- man inyong buhaton kung karon kung makita ka naglakaw sa kuan Wala ra. Pasagdan ra. absagdan ra. Ikaw Del, Pasagdan kung ra. makita ka dali Del. Patyon. Kay labi na ng mga naman dire sa Australia. Ah. Kanang mga huntsman ba.
Oh, Kasulay mi diha nga kasulay mi diha kanang usa ra to siya ka buok. oh, Balo 'pag ni nanganak bitaw na, nanganak pastilan pagkadaghanang oh, Huntsman spider. Gagmay mga gagmay. Murag moingon jud kag thousands gid to siguro Sa or sige tapay-tapay, hundreds na lang. unay tapay-tapay, Dok. Tapay-tapay. hmm, Patay ay dahan nimo. Puwede man na usahay kuha naman nimo kanang dakpon ba mo'y oh. basura pud ana dakpon oy. Ako mo akong buhat, Ah, dako, da tanan. dakpon nimo. To, Ang to. Mo'y wala dakpon. koy dili gyud. Ako ang patio Spray. na nako uk-ok. Uk-ok ra gyud patio nako pero the rest kuan akong dakpon unya akong buhian. Dako Adi gyud kog redback. Kita ko dito sa kuan, dito sa backyard ba ga barbecue ko. Kita man ko, "Lah, redback man akong gidakop." Unya human akong sakay sa sakyanan, gi-front seat pa nako, akong gi-drive og layo, unya akong gibuhian. Bahala ilahan na 'tong problema. Dili to ako problema. Luoy ko. Insekto man yung kisre. Diri sa Batangas, dili ang daghan mo diri tike. Balon tike. Dili insekto, tike. Buang nga kani sa Asipo, kining San Carlos, USGR ug UC. Kuha man na kanang contest man na kinsa pasosyalan. Kining taga San Carlos ug makita og tike. Wow, lakos. Lakas. T-shirt diri na. Ang taga USGR makita og tike. Wow, lizard. Wow, nga naibaon, taga naibaon. UC ug taga UB makita tike. Ataya ba'y sudan. Sudan. Wala na yung insekto. Kaon Wala. tike Di unfollow. taga UB ug UC. Di unfollow na tanan taga UC ug UB na to. Pastilan ning tawhana makadaot man ni siya sa atong reputasyon. Kini siya last week ikasabaan mi del after sa live kay kami kuno ako kuno ambot kinsa na mundo harino mga mangyawa kuno me. Apil ka mga mangyawa kay sige ra taga-tan-aw pila ka mo itong followers. Niingon siya kita iyo siya kitang duha ga istorya maghimo ta ning podcast bahalag wala tay kita bahalag 5 ra tong followers basta magsulti tag tinuod unya ako mosulti kog tinuod. Katong mga tawo nga kuan akong matawag nato nga karnero ug wala sila kasabot unsa ng karnero kanang karnero nanay leader nanay kabuk leader nga ilan ang sundan. So inig kuha kag daghang karnero imong ibutang na. Mag-decide na sila nga sige ikaw ang leader. Unya ilan ang sunod-sunuron. Sunod-sunuron na nila asa pa ingon tong usa, sunod putanan. Mao na ingon karnero mga sheep magsunod-sunod. Katong mga tawo nga nag-follow nato or nalingaw ba nato or kuan. Kung classification ninyo sa inyong kagalingon nga karnero, okay ra namo ma-unfollow mo kay dili ni mao ang tuyo sa purok pabula. Daghan kay kog nakit-an nga ni comment sa mga reels nato nga nalipay ko dili sila uyon sa ato ang gisulti pero naghatag sila og argument nga valid. Nagkuanta ni thumbs up ta ni heart ta kay wa man ta nag-ingon nga sakto atong tanan gisulti. Pero naa sa ko'y daghan nakit-an nga nag-comment sa ato ang mga reels or sa mga post or sa atong YouTube o kung asa man na nga ilang comment i-copy paste gikan sa lain tao. Dili ilang original na hunahuna. Kanang mo ingon nga diin man day mo giputol ang kahoy sa kung asa man na. Kanang istorya di man na inyo original. Inyo man ang nadunggan sa lain nya inyong gi-copy paste inyong gibutang dito gi-comment mo. Kung inana niyo comment pwede mo unfollow. Basig katuo ni sa attorney nga di na ko musultig tinuod kay daghan tag followers. Musulti kog tinuod. Wala ko makakuha na. Kung ang inyuhang tan-aw sa inyuhang liderato, kung inyuhang tan-aw sa inyuhang kung kinsa man na inyuhang giidolo, presidente ba, senador, mayor or unsa pa na. Kung tan-aw ni sa inyong idolo, Ginoo, sige, unfollow mo. Ayaw na magsunod sa propaganda. Kay wala man na di man na mo atong tumong og tuyo dire. Kung ganahan mo lalis na mo disagree mo sa among gisulti, pero inyohang original nga hunahuna, open kay maminaw, open kay mo kuan. So mao na, basig gatuo ka nga mangyawa gyapon nga nahadlok ko mawala ang followers. Mao na akong proof. Ug mga kanang kanero diha, pwede na sila manghawa. Pero uban na, follow ba gyapon. Te, nako gi-message nimo te,
related gyapon siya ani. So related sa mga silot nga nakuha nato sa kining sa atong mga chores. So mura man na siya og kanang sometimes mura siya og trabaho. Trabaho mga bata pa ta, trabaho man na siya pero legality if ever gibuhat sa imuhang amo ang gibuhat sa atong mga ginikanan sa una. So for example, wa na ko mohuman akong trabaho karon, wala na ko mohuman akong trabaho, gi gi gibunalan kog bakos or gisagitan ko og kanang mangyawa or kung unsa giyawyawan ko sa akong amo. Kung naa ta sa karon nga panahon, unsay mga legal protection sa mga trabahante against sa mga abusive na mga amo? Kuan, ang wala naman ta panahon ni mampor og gimaltrato ang mga empleyado depende man lang yun sa pagmaltrato, physical ba og sweldo. 'Pag moingon ta og kanang gimaltrato sa sweldo, namo tay dang balaod. Ang number 1 na Mm. ang labor code. Diha sa labor code dili sa man na diha kinahanglan sweldoan og minimum wage, naay rate per hour, mula pa sug alas 6 naman ay night differential. Sa usa ka tuig nanay service incentive leave, 5 days nga pwede mo absent ang trabahante nga naay with pay. O dili gamiton pwede convert into cash. Nanay overtime pay. Kini man gud kining sakit sa mga empleyado, maltrato lang ka diri sa sweldo sa ila nang kapanangitan. Ilahang ipa-overtime unya ilahang ipakang sa ilang absences. Kana maltrato na kay lahi ang rate sa overtime ug sa ordinary day. Mostly sa overtime man gud patrabahon og holiday times 2 ang kung 40 pesos per hour og overtime ka mostly mahimo na siyang 80 pesos or 120 pesos. Unya ilang ipakang patrabahon kag overtime kay ilang ipakang sa ilang ordinary rate. Maltrato na siya ang tawag. Unya of course, ang night differential, naabot tay gitawag og SSS law, atong Social Security System. Mandatory nga mohatag og contribution ang employer, 60-40 man na. 60% sa employer, 40% sa empleyado. Naabot tay PhilHealth law, o the same contribution. Kanang PhilHealth, kining usang tawo ni Luksong ni Kutor. Dili joke akong magulang na namatay na taon magulang. Ang gibayaran niya sa PhilHealth I think 1.1 million. Ang bill niya sa hospital tong pagkamatay niya murag 3 million, 2.8. Late lang. Pero ang amot naman ay right pod. Pero dili joke ang contribution sa PhilHealth. Unsa may naka-joke na 1.1 million bayaran. Nana siya mandatory contribution. Usa pa mga balaod ng regarding kuan PhilHealth, SSS, code, pag-ibig naapon. Naamoy mga chance nga naa sila mga loan kung si tawag ana demand promo mga pwede mo maka-loan nga makapalit og balay nga mas barato pa sa muutang mo sa bangko. So kung gimaltrato mo sa sweldo naa ning mga balaura, asa mo moreklamo sa dole? Moadto mo sa dole, unya moreklamo mo, unya ang dole gitukod ko na siya para sa mga empleyado. O gitaktak pud mo sa trabaho, kana napo na sa labor code, ang tawag na muna na NLRC. Karon, kung ang maltrato physical or sexual, common man na gud sa trabahante nga. Kana gwapa, sexy nga ang atay above gani so og supervisor na may gitawag po na ka ng mga safe spaces. Pwede po kasuhan of criminal case. So actually, daghan kayo ang ato ang mga protection sa labor. Ang problema nato sa mga empleyado, once pa-frame mo ta kung tan-aw mo sa atong employer o ta kamuot o na kay dita makatrabaho o wala ni sila yung feeling nato incompetent kay tang na trabahante. Pero actually mo na purpose mo ilang gusto sa mga employer nga na perspective nga wala ko di ka katrabaho, di ba? So okay na lang o ni kake kabits libot. Nga ba? Pero actually daghan na yung protection. Once mahimo kang empleyado, the entire system has been protecting your welfare. And then the entire system
naa pa na kana mga anti-discrimination. Karon man gud usahay kining mga empleyado og mo resign 50 years old, 55 years old, di na dawaton kay few years na lang retirement. Criminal case ang anti-discrimination law. Apil ba ang verbal abuse te? Kuan, like for example, verbal abuse natin gitawag og Safe Spaces Act. Panutsot kana liable siya na. Of course, naa tay mga general like for example atong revised penal code ang libel, ang oral defamation, pero mosulod tong kanang ang rationale gyud ng Safe Spaces Act kaya ingana kanang verbal abuse og bayi ka daghan naa tay mga kasapan. Ah, ang mostly ang kasaba i-file na mo na diri sa revised penal code, criminal case. Like for example, so og kapasuhon ang unsa na ang empleyado sa iyang employer nga giabuso by words kuha na ang oral defamation. Unya mosulod po na kanang Safe Spaces Act. Ang Safe Spaces Act ang iyang rationale mo ana abuso sexual o abuso sa authority. So kanang employer pwede mo filean og duha ka kaso. Violation sa Safe Spaces Act, violation sa oral defamation. Unsa may ma-count as evidence ana attorney diha sa Pilipinas? Ang kung mo file mo og kaso, basic raman ang requirements sa ebidensya, of course, na object. Wala may object ng kuan ng kasaba. Kinahanglan naay makadungog. Kay let us say for example, gisot-sot ka naay mga nakadungog duha tulo, mohatag sila testimonya. But then ang testimonya mismo sa kihante ng complainant, maybe from 100 from 1 to 100% ang weight ana maybe 60 to 70%. Kaya of course ang mahitabo ug ana mukiha ka wala may imong co-employee nga mo testify para nimo. Mm. Oo. Mahadlok man na. Mahadlok mo na niya gisabot mo na siya sa balaod. Gisabot mo na siya sa balaod. Mao bitaw ang workstation of course sa Makati, kapre kinahanglan na CCTV footage requirement. Of course kung ana as mga probinsya di mo ganaton ma-require kanang mga CCTV footage. Kay ngano ang purpose ana para di na manginahanglan og testigo. Kani te, last na lang te. What if i-threaten ka or i-terminate ka sa imong amo kay na-against ka sa religious or political beliefs? Like for example, ni perma kag petition or ni follow kag purok pabula. I-threaten ka og termination or tangtangon ka sa trabaho. Ingis la kuha akong abogado kay makaparingil kag dako ana. Naman ay gitawag og actual dismissal o constructive dismissal. Karon og ni-follow kag purok pabula unya gipasangilan ka og other cases. Ang tawag ana constructive dismissal. As if you are dismissed physically. Daghang na actually kanang constructive dismissal daghang kagway. Not necessarily gitangtang ka sa trabaho. Ang usa sa namo ana gi-demote ka ba? Gi-demote ka pananglit na ka sa head office gibutang, gibalhin ka og layo-layong ang lugar pero wala paghuwa imong sweldo. That is constructive dismissal. Or wala ka gibag-o sa laing pwesto, the same office, gikuhaan kag benefits, and i-follow ka sa purok pabula or any other else na wala ganahay sa employer, that is constructive dismissal. Pag may mo ka constructive dismissal, it is interpreted as you are dismissed from employment. Unya te, for example te, kanang inana no, maingon ka nga gitangtang ko sa trabaho kay ni follow ko purok pabula. Nya moingon man sila nga unsa may proof nimo ana nga gitangtang ka sa trabaho kay daghang kag absent or gitangtang ka sa trabaho kay wala ka mag-perform. Naabay paagi te nga ma-prove nimo nga tungod sa political or religious beliefs ang ilahang rason nga ano giinitan ka. Ang istoryaha, imong duda gitangtang ka sa trabaho tungod sa religious o political. Kinahanglan og suportahan natag ebidensya nga mao nay rason. Pero kung gigamit ang laing rason niya, daghan pong ebidensya absent ka 3 times a week,
maglisod Mm. ta Oh, pero maglisod pwede ba na masulti ti nga daghan may mga daghan man mi diri nga absentero nganong ako may giinitan? maingon ka nga, "Oy, ay ko tamtanga absinot maputi ang kuan niya nga Atngan ka to imong gitudlo. lisod mo na kay personal na." Ngano mangamong na pod. Namatay. Unsa nahinay ng Ayon ulan nga, nakadungog na ba ka? hinay, Nahinay na, oo. ayon nga, ako gitangtang kay si Tungod politika kay, absinot ko pero sa Tukwindel mo-absent mo na, nga na lisod-lisod po. Dahil sa atsa kung klarohon kay signal number 3 so overtime ni ako, Ha, sige imuha tong 42 cents. Pero maway sakto akong tubag sa inyong tanan mga chores ninyo kabalo ko na. Kabalo ka, may observer ka. Bisag ako man, convention. Unsaon pag kuan mga astronaut, naam na ay mo observe tas mga YouTube. Grabe ka detalyado sa akong mga Ah. sulti sa inyong mga chores. Kabalo ko tanan nga mga kuan. Ako mas kabalo pa gani ko bugha nagkahoy kaysa sa kuan, kaysa sa kanang inyong kuan. Kamo ako kini buhat ako paborito nako nga buhat kanang manugway kundili mang kuan mang kuan mangwag lumot. Unsay Adi tagway nimo habol-habol man? mo to. Unsay tagway nimo? Kuan hippopotamus. Di magtugway kandeng. Ayong buhat ana tugway kandeng ka kay lakaw, tugway kandeng, ibili Na nimo niya human naamong atong mo ka baskitan. naa kay dapat i-consideration nimo ang kanang unsa tawag ana ang imong balhinan asa ning mitugway. Papunta nimo sa kanang kuyaw nga mamatay imong kanding kung example ibutang nimo sa kanang pataka kag tugway. Pataka kag Mao balhin lagi. og kanding. Mao Mapunta lagi. na makaon nagtilas. Patay na. Anya mao lagi niya adto na ko sa adto sa ako sa istaka, sulod sa istaka tugway. Tugway na ako dito sa istaka human atong baskitan. Di lingaw ko. Pwede kay na. Kung dili mangwag lumot kay pasangil mangwag lumot pero ligo-ligo nagdagat. Di ba lumot tong kwaon? Habol-habol ba to? Unya mong baboy, di ba mangaon og habol-habol? Bes Pero unang work kana usa ba baron? wala na na kay ngano dugay mo tubo ang baboy kung kanang manginana nga amot basig na uban. Pero Puro naman na karon kung ano kanang ilahang feeds nila karon ba nga oh, para dali kanang mo tubo kay pila ka uskabulan para mo dako na ang baboy. Kay kung for example kana pareha tong gibuhat sa una, dili abtan unong kabulan pa lang gamay pang baboy. mm. Abtan pa nimo tulo ka bulan gamay pang La la lan lain pa'y ato tsak kadungog ka atong alarm tsak. Oh, Da, ni kuwan to sa inyo hara? Wala man ko? ako Di ato kwanto sa warning Kadungog sa ko ato. kuan, red kuan may red warning, Sa ilaha dito. hindi emergency. Parehag red tingog. warning mo dire. Kay naa man bago pa na sa Australia gi-launch na nya gadungan to og kanang diri sa Australia ba launch og inana nga alarm unya kanang ang mga conspiracy theory kay kuan ang mahitabo kanang tanan nga pa-vaccine og COVID magdungan og kamatay inig on sa alarm. Karon po kadungog batia pa na iyang theory day. Daghan kay pud diri oy kanang mga anti-vaxxer, mga mo na diri mga first world problems ba nga problema sila sa vaccine, problema sila sa mga kuan like sa tuwa sa Pilipinas nga nangita tag-asa pa vaccine diri naa nay pa vaccine, dili ko magpa-vaccine kay kuan na insertan ta ana og kanang mga chips na makontrol ta sa gobyerno. Sa na magipang suyop ni mga tawo diri. Kuan